sige. Ay, sunod. Dali, bigay. Ato rin na tuli. Kini video ko yun sa. Amat to. Wala ko nagdahong ngayon. Video ko yun ako. Sa live video ko makuha. Saliana, sawa yung kanta Saliana? Ako, amo ko ni mo kantahe. Mula ko nga rin mo na ili ha. Ako ko ni mo kantahe. Nailin, happy birthday manang. Diras manang guys, ang birthday. Muna ko ganda ni mo Nailin. Why birthday ko? Imo na kong ikantahan? Saliana. Love you, Nailin. Ay, hapon ba nagay birthday ko? Salamat eh. Salamat. Haugas amo. Ay, pakit. Uhay, rujog ko. Abot. Sa kajot kay. Ito na po. Video na po. Video. Ay, baby, sagli lang video. Pero ba edad ni mo, le? Why edad, le? Why edad? Why, edad na sunod edad kay arang may lag. Parang sweet 16 pa. Pero 40 rin. Yung nasa tayo yapil. Ay, dosa ka. 45 ko rin ito. Ay, wala yung Edad kayo. Kaya ba pila edad? No. Ito lagi. Mabati Alex, 45 anyos na. Pinsan ng tao. So, ikaw na mo, mo ni kabab na mo. Ha? O, di ba mo isunod? Namawang ka, kunti utsan ako si Julie. Si Roy, nagsunod. Haling dugo-dugo mo na. Anak sa nila nakalimutan ko laging baro. Tingin ba na? Atok sa ba, nay atay na ito kung nang tatay special na parang Mario. Ato na mi. Salamat. Ato ta dito nang. Salamat ta. Ay, happy birthday! Salamat ka Salamat ka Laro kita dan eh. Ninja. Sa pag-sisi patanggaw kay. Nga ba magal ko ilang ko? Tama guys, lagi para halak ang sa amin ng barok. Ang iya. Salamat eh. Buang na. Sige, nalikan to sa Liana. Nailin, wala ko kanta Nailin. Ako, aman ko mo kantay. Kantay sa ko. Ganda ka Nailin. Nagtiyanda sa Nailin. Ha? Ang ganda Nailin. Nasa na, nasa? Nailin, ako ganda Nailin. Nasa na? Nagdadali lagi tong kay ko mo. Social man na inana. Nasa lagi na sa amin, nasa? Wala palit yung nani ay. Happy sin. Ato na ko. Tututo na ni sa? Bye. Ito na mi kay ato tag video ko sa sa. Mo hinay-hinay na may kay. Salamat ka, Joan. Sa Ali. Puro magong ito. Mama sa Ali mag-intro. Ikaw, Roy. Happy birthday po, Roy. Happy birthday. Kumarami niya, ibenta ko. Tawag nagtatay ka? Saliana, wala lagi. Pagkanta sa. Kaya sana po ng vlog. Kantahin ko ito kayo ko kadungog. Kantahin ba kayo ko kadungog? Kanang makadungog ko. Wala ko kanta Nailin. Ako sa kantahin ko kantahin lah. Ako di mo kantahin. Kaya ako diha. Kantahin sa ko. Wala ka na ho Nailin. Paglagan hawa mang pagbot ni hawa mang kadiha. Hawa mang ko diha. Kantahin lamang ko. Bulak de kali. Bulak de ka. Bulak sa kalipay. Karon ko kasoy pag magana ko daw mo na yung mga kikik nga abot. Lagi kaya na magkakaroon niya bot. Bum nila. Bakulo nila. Pakantas na sa Aliana para na ho. Pagkantay sa kunta na hiling. Kita ga. Ato bang sa kamera kay wa mo ko gani pag birthday. Kantahin sa ko. Ganda rin Nailin. Wa. Happy birthday nang. Salamat. Pakantas sa Aliana. Ah. Happy birthday na Nailin. Happy birthday na Nailin. Happy birthday na Nailin. Happy birthday na Nailin. Salamat dai dengan rabang ning kuan. Nailin. Ah. Happy Nailin. Hi Pico. Namaha dia ka prami. Wa pa. Nagtrabaho pa ko. Tsuh, wala nagtrabaho magsadya. Ning happy birthday, sound sister. Nailin. Salamat. Parihaming tulog. Nailin. Oh. Naningkanta na ko ang mama Nailin. Oh, jagi mo karong Sabado last linggo. Sabado, linggo, 26. Kangaya na di ay September 26. Nag-birthday na mag-September ang naghana. Sa Dalis ba ay si Aisa na una. Magkangkuloy Nailin. Si Upaw ka mandiha, natumas laing bye. At ako po tukos lang bye. Si Ali na timing ang dadari. Ibirthdayan siya isang ate mo ni ka og cake og dahi kaning ikog. Nailin. Ha? Happy Nailin. I love you, Day. Kaning ikog. Ipahinungod ni Za.
tingas ali kay sa nakasuway kunog na ingana kay pila ka tuig sa ibot-ibot din no. Di man gubo ko magtikik. Nga naman di. Tunay mo na yung hatag di mo buan. Nay, no, pero di ko mag-celebrate. Uy naman kita maron na. Dahan salamat di ay. Katong sa nang-greet po sa hang birthday. Katong mga malumong kasing-kasing nga nakatapok ang mga apo na to. Kuan dahil diyang pang birthday nga cake ug hakalitson manok. Dahan salamat kay bawa na mo kinsa mo. Daw katong nang-greet po niyo Pao. Salamat niya po. Kaya nga naman ka. Ya, ang apong kuan kusog baboy. Dito kung dodo di ay. Miss Baboy, you ha? yan na. Miss na ko na All negrit daghan sa Facebook. Og si Rasmiri kasi sige katang ni Ali. Sige ingon nga, isa kong gitawagan gahapon, ikaw nanada ka na malikas kutis wa kadang saba, ay ko kay baw ka kutis kay wa ko pabiko. Pabiko may jang giatangan na ho. Ako nakapabiko. Ngit na lang. Parang Basig babiko ko ning birthday nga Liana. mataranda ko na ha. Matapukan na pud namo na ning birthday nga Liana ning ko. Pero jag naong di wa pa maday kali. Gwapa sinangantang. Muntag sa do pali wa pa yung mga kuan, pa yung mga hilamos. Sakurat magaling ko kay mapayang pagbako di ani nag Nakaratas ali kay surprise mo pud taga ubos. Ya pa isang pakulo. pakulo nga kuan nanuwagit sila ko ka apas kay wa ko kay bawog kuan dito ko sa gawas nawahi ra ko pagsud sa bahay kay diyan pakulo dahil gi kan ni kuan Florilisa di pa ni mo kuan na pa ni sumpay sa umi kay bawog sa among plano dali ni ali ugasan sa ni ning surprise nila ugasa sila man yudto ano sa tay Hindi lagi mo basta ta. o ba naman tatay Hindi lagi mapugi. kisay mabilin Hindi ko na sanay mo ba? Roy? Last school. Last school na nilin. Ha? A few moments later. A few moments later. Mapigan dahil rin, dalas siya. Wak ko ka. Picture. May magaling mo bilhin dito ko Darton. Kani. Doon na miss. Oras kaya. Halagis panda lagi dyan, nings nanay. Nang nabay mga irudad to. Sa lagaw. Oh yan. Hindi kaya mo magbe. Hindi kaya. Hiring. Hiring na to? Hiring sa lagka, tiyaw? Nagandaan. Muli lagyan naman sa eskwela sa una. Kagi pagkali, high school, dewa. Panda. Huli panda! Nalagi. Hinekiyang. Yeah. Oh. Smanda! Laban na lang sa tayo. Kamas tatay? Pabalong ko sa tatay si tatay ni Eliana. Nay. Laban o patay mo. Ulit panda. Panda. Smanda! Bisa kayo pwede kay lapok. Man. Kuya to magisa kay tag motor dyan. Dato na ikwas bubada. Kaling mga kidus. Alay nalakot na kadi. Sagli, lapok kay lapok man. Kubi na kubi. Dali. Pumigas mo? Kani hakot. Hinakiya. Ito ah. Sa una. Sa una, mangyagyan sa eskwela ko. Lapok ni. Ni mas Aliana nga si tatay ko na diyang dadon. Si Aliana niyo si tatay ko na diyang dadon. Oh. Oh, si tatay wa man ni mo dada. Pipang, giguba, di man di ay. Mo tutuba yung pipang to ah. Anhin. Pa. Sige. Ano takiya? Dito mo ba nangawang takiya? Ngawang mo? Ngawang na naman takiya. Halagi rin sunod lagi.
Ano ginuko? Yan sinangiringa. Dali, Bi, maaari mo sa gilas. Kau. Hindi talaga yung mama picturean kuno ka. Kay si Arway na. Awa, sa tire? Ti nanay mo pangot, kanya na siguro to. Gaso kung sagdimumba. Kanay? Saging ko, orang nguling. Dang, pagbago. English na ko na, go. La, sige. English, go. Start na, go. English. O, si Kia. English. Sige na. Namir. Naligyan. Malid. Love you, life. Okay. Love you, Napani. Lord, we praise and we worship your name, Lord, your holy name, Lord. Lord God, at this time we ask forgiveness for our sins that we have done, Lord. Lord, thank you for this time, thank you for this moment, thank you for these chances. I'm sorry for everything, Lord, sa mga panahon nga wala kami nahinga kami. Lord, at this time we ask your Holy Spirit to be with us, Lord. O uban ini among sa libran karon si Ate Ari, Lord, tagay siya o dugang pangkabas sa panglawas. Kaibigan, Lord, na sila naging magihandom ng bagong witness sa jahang pagkabuhay ng kaibigan, Lord. Nag-birthday sa today, Lord. Bless, Lord, agamaan pagpangain o tagay kaligma adong panglawas. Sa pagkanta na alin na lang. Sama ko sa gana. Kanta. Love you. Kaya hudan, kinhutag later. Kasobra. Anak ko. Magkasala na. Ito mo pang. Huri lang kaya ibalik ang kandila ni Murang. Okay lang. Pauras ko na yung mga bataan ni, di ko mukha. Ako ay may nga sila uban ko. Agbo, kasi pa sila ako. Hindi ba mas sila uban ko mo Sila naman sila. Huwag sila yung kilay. Huwag sila. Biya, haw na naman day. Okay. Asa ba ni Daygan? Napali mo na. Bali ni. Pagkita sana. Palpak mo. Usiga pala gina. Katanya. Bate mo. Ugdo sa nagkakilay ron. Ado na na pag siya kay magdugo. Na, di nakasiga. Ano sa alaban ko gitin? Ako anak ko, dito ikaw no. Wag ka dyan mo, palpak ka dyan mo, andam na ng cake dyan. Wag dyan. Siluwag ko dyan. Ano bang yung mag-in? Sito. Ano yung magkailaw? Pahinti sana ko. Siya mag-upoy talinis no. Okay, yung mo na. Nagmalipat ba na? Dahil paigan. Huwag magpapalipit. Hindi, kinapasok na skuan. Ito ba may murag do sila? May murag mag-British. May pabilo, man. Puitis. Wa nagpabilo. Basa na. Ito, hindi naman ang doon. Kita mo siya mapatay. Uy, bato. Sige ka na na. Ito saan? Ano be? Tingnan mo be. Tingnan mo na kasi urus na be. Ado naman pa mo. Nadi naka-urus kay. Basin na. Adyo pagkahumong sa cake. Basin na lang. Daisi nga na. Wala na. Na, dosok na. Ano, nila mo siga. Palagi. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Love you, Ma. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish. Okay, tutas na. Nanguhit na ikaw. Nagsawa dyan, nanguhit na sa badan. Uy, ba dyan naman ang nasa? Uy! Long live. Long live. Okay, long life. Happy birthday. Okay. Pasulabi na. Hunaw sa. Kaya ito ay Happy birthday, Alikoy. Pagminjo na. Love, nanay, ang tatay. Ikaw ba dyan, nay? Lagi ka, nay. Wala, pasulabi Sige, mo. maghunaw sa mula.
Wasan sa mga apo sungay. Dang, dawat ang gay. So, ni kinamot na ba? Ayo. Hala na. Dumot. Inahang Diyos, inahang sa to. Kaya nang Sorry, word chances. Chances. Hoy. Kuya, maasag ka pa na. Hapit din mga hapit din naman sa kuyo. Balik ang kuwan. Palihog re, palihog. Ang hangin. Bida rin na be. Pasulabi. Balik ang hangin. Kinay nang. Tuwaan daan. Nasama na isa. Gisaksak ni. Pero picture sa kulay selfie. Umuulan ni. Yor, dali. Anak. Picture tayo be. Dili, kuha sila. Alin yan natapat sa pagpapita. Ako ka kanilangaw. 923 926. 926. Sabi na Carlos Kia. Lay na mo, nagka-uploaman mo. 923. Iwan ko maapil ba? Apil ka ako ito. 3, 2, 1. Kia, lay na be. Adira. Lagi mo cake, bigyan pa picture. Nalabay happy birthday na. 3, 2, 1. Dungo sa kamay ay. Bangon, labi. 1. Gabi, upo na be. Kasi dia. Nulupi ka ginahan. Waka mo ta ginahan. Apa? Diyan ada di sini. Isa. Kaya ano ba yung pamilya niya kiyang? Ang kamot kay, makainahan. Yeah. Hamog sa kabata. Nagibon ba magkailan eh? Ako silo. Gusto naman din namin pag-asa. Nilunggubay na! Nilunggubay na! Isa man to. Lain gaw! Nilunggubay na! Nilunggo ba na stil? Tilis rin mo lingkod. Hindi ka stereo. Lingkod. Nanay na. Lalas nanay kay. Tapos tatay ko na. Sinanay ko na lang tatay. Okay na mo diha? Si pura may pudo. Pasunday ko na. Eh. Hindi na kadaog. Ali, eksel yan ali. Grabe. Ano mo kabuhing? Ha? Mo sila kabuhing. Bahin ni Pupata. Adi na, sustambo. Gilas kaya. Magkitas ko andan ni. Isang amahan. Aileen. Oh. Ang kanta ka daywa. Aileen. Was ko yung dito. Oh. Wala lagi ko yung kuya yung dito. Abang yan isa. Muli na ko. Abang yan. Asya na na yung murag nanukos. Sila na yung murag nanukos. Bahin yung salin dito. Isagol-sagol. Kasi mga halo-halo. Nanay sobra diha. Waya ha. Isa niya pa. Kuban. Ali, halo-halo kali. Dali. Ang sobra. Ato na lang nigo. Iya. Unahan na sanay ako yung dasuban. Najanjan. Karne. Pagkaon sa nai. Ikan pa man ko. Tuan sa. Grabe nga na. Sana all. Nga na doon na in love. Dali-dali. Pagani ka uros nga. Nagbuwan. Lister ayun. Pabawon ko nung siya, pabawon. Pabawon ko sanay. Pabawon rin dyan. May isa bangon ba? Sana pa ito na. Nay mo mali. Diyan. Kamayor ka na naing katatay. May nasa lalagis. Oo, ang karasudan ra eh dyan. Kari mo biyo. Ang kanos na naiti kaot. Naghanap buyag. Ano, Kyang? Patalawa ko, Kyang. Tanglupan mo lang. Tingin pa kamay. Dati mo kung magdada na. Ana, lagi para da. Baka mo rin magdada. Ojo ko mo pagidong.